Pagbasa gikan sa basahon sa panultihon. Ang buotang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayud ang iyang bana. Dili siya mobuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga mohabol sa dilana ug sa lino. Siya ray magkalinyas sa hilo nga iyang gamiton paghabol. May natagon siya sa mga kabos. Ang kaanyag sa babayi malimbungon og dili mulungtad, apan dalaygon ang babayeng nagpasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahuron sa tanan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Mga igsoon, wala na'y kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanus-a mahitabo kining mga butanga, kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tawo, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan, sakalit moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini, kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babayi nga nagbati. Apan kamo mga igsoon, wala na magpuyo diha sa kangitngit, busa dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa kaadlaw, dili kita iya sa gabii ni iya sa kangitngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmaugdang kita. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug gipiyalan niya sa iyang katigayunan ug gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos, ang usa 2,000 ka pesos, ug ang usa pa gayud 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos milakaw dayon ug gipatigayon niya ang salapi ug nakaganansya siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos nakaganansya og 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos milakaw ug nagkalot sa yuta ug gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, nipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, miadto kaniya ug mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, miingon siya, gihatagan mo akog 5,000 ka pesos. Tan-awa, ani ay laing 5,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buotan ka og maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga re, ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pesos ug miingon, Sir, gihatagan mo akog 2,000 ka pesos, tan-awa, ani ay laing 2,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga re, ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo, nag-ani ka sa wala mo itanom, ug naghipos ka sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug kitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas, nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug
ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka libo ka pisos. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha, kuhaon paghihapon kaniya. Ug kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Didto maghilak siya o magkagot ang iyang ngipon.